Pwedeng mga onda di manhiposo ng kinanan. Mga tinidor di manhiposo ng tinidor. Ang ko ba tinidor astilan. Yung mga onda bida-bidaan naman. Siguro salikay na busog na bidaan. Oo ko ikaw marumaro doon yung bataan eh. Agmanok. Na may pukot-pukot lagi daan eh. Kuya wag ilang kuha silang pukot kay manok. Ginoo ko. Mamukot ka di mo ka na isda mada, di kay manok. Nadaga na! Muna silang buwa sa ano. Muna na ka sa tanganan eh. Unsa man? Muna yung moonflower. Moonflower, nganong moonflower man? Nalingin man mo. Munang moon. Yan na flower. Yan na sila. Ay nga na mo na naka-flower ni Jack. Kanang yellow. Kaya wajog kalo. Good afternoon! Good afternoon! Good morning, good afternoon everyone! Good afternoon, Lo! Busy ka po, Lolo. Ay, another adlaw na po. Mga kachundas, di ako sa Gindulman. Isa nangasay, nangasay gihapon, tipi na pagmanok. Di may sa igsoon ni Lolo Kikoy dag mamani kawan Jeffrey. Otong mama ni Lolo Kikoy aka Guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel Junjun's TV og i-click ang notification bell. I-all karong updated mo sa ato ang mga latest uploaded video. Inja karon na nagkulo kabildo may Lolo Kikoy dare, mahinaut ko nga malingaw mas among kulo kabildo. Humana may nangaon, isa nagpahuway may karong busog ka namo, ang ipakita ninyo kung sa among kulo kabildo. Just fasten your seatbelt and take a rest. Cause I will do the best. Hala, day iwon! Unsa na ka? Anak sa kahakay hakang i-vlog kay. What? Asa ko? Lo, sama na lo. What this? What this? Amo na ning isa daw. Aman eh. Gusto anak to. Unsa nilo? Amo na nang isa. Wate. Uy, lanay, di mo wate. Tulo ka buok wate. Ingon Lolo Kikoy. Nakabuok na wag isa. Ay. Nakaikis, uy. Hala, anar. Di lagi si Jamo ko ha. Di lagi si Jamo hadlok. Ha? Hi. Hi, wate. Yun. Turtle. Dia cute di aar kagaway. Na di sa madlok. Nakabuok. Hi. Og di ba og nitaw kay mokok man eh. Di lagi sa madlok lo. Sabay ko ka na. Ati. Astilan. Ok lo. At lo atong palakon lo. Ato ibutang og planggana. Madlo ko ng mga wate ondo. Kulira hadlokan kag wati dai lo. Digin taon ko ana. Kuya wa man na imong tag-asa lo kay aron kuan lo. Kanang imong kanabang tangko nga buwak man lagi na lo. Di mo na doon. Buwak sa buwan. Buwak sa utot-utot. Buwak sa utot-utot.
Di man ko kakita. Mao na ito imong gingon. Di ba klaro? Init. Kaya man daghan kugihan oh. Kugihan ka just Joan kay. Kana na daghan sa mga kuan. Atos likod wa naman masagpo to. Init. Tarang gamaja naman na imong nakuha lo. Ay wa nandi ay. Gid pangkoan. Kani asa man tangad? Hindi, samuyaw ko na ba? Samuyaw. Dalagi mong gingon ko anlo. Nangka. Pero may baso niya. Ha? May baso. Gibasuan? Gibasuan ko na ang tagal. Di lagi ko kita. Taga ka na. Asa naman kalo? Dia. Ay ko ano di. Ay dia lo dia. Kana o dako o murag tabako. Basag na alimato kasi. Tama na. Saan eh bakang di makakakita. Hindi lagi magkaudara na sa. Silang kita makakita. Saan man di mo antik yuhos. Klaro niya kanipa pa. Tama na. Kano sara man mo gitanom lo nga nabuhi naman. Ito pa dito gupat sa mga hapon ni Kametano. Nadaga na. Muna silang buwa sa ano. Muna na kasi tanganan eh. Unsa man? Muna moonflower. Moonflower, nganong moonflower man? Nalingin man mo. Munang moon. Yan na yan na flower. Yan na siya. Ay nga na mo na naka-flower ni ja. Kanang yellow. Kaya wajud kalo. Dap. Pasto lang na dito. Sa mga nagwaso ng kaldero, so pwede pagkahiblaga doon. Ansa kay, may magatong sudan ron kay manok man. Why, high lang. Hala, grabe gawon oh. Agawan kay di siya mahadlok na iwon. Toy. Hala di siya mahadlok. Ha. Di ko kay nagatas. Toy. Di siya mook lahiras na. Kani siguro laki. Bang. Laki. Laki ra kay na may ikog. Ang nga na naikog tanan. Pastilan. Kani may ilang anak. Alagi dat oga nag-anak bang di lagi. Mok man ang og. Lagi. Di manuhak ra. murag has sa kuan. Lo sa man eh. Di lagi sa makuan lo imo ning buhi ilo. Hindi sila mahadlok. Ikaw rin mahadlok ka. Kaya mo. Nagtrabaho na ba nag-isang-isang doon? Hala, sakto dahil sa gunay malisang. Nag-isang-isang mga kagapag bugay. Nalisang sa kantong bugoy. Naging ako sa buwak nila kay nangunod man og itlog noon. Sila ng buwak ka. Bitaw, Nangunod og nangunod og itlog. itlog. Tama do. Mado bang buwak kayo ng itlog pa. Ag manok wa ng itlog. Wow, hindi nagpangiti. Iwait ko. Sana all itlog buwak. Iba sila tasunahan ng dog na buwak nga namungang sardinas. Hindi pikas ng itlog man lang buwak. Base. Atong mudong tang atulo. Atong susihon og diskubrehon. Nado din mga kahibulungan din mga pangit.
Tabo siguro. Kani unsa kapoy sa itlog dani? Itlog na ugod. Bising itlog bulawan. Di ba kani mong itlog ug bulawan lo? Ay, mga itlog na ugod. Gano'n sa kaya na diamond. Diamond, okay na po mag-diamond isang kuan. Napa mo isa ko ba? Tuy. Mga maras ka isa nawa. Hindi mahadlok mo. Di lagi mahadlok na. Ha? Magkapay-kapay. Kuya, wag gud sila kini sa mahadlok. Di mahadlok. Tuy. Uy. Isang buwak kung kayo na ko'y kabaw. Buwak kitas kabaw. Wa. Na, kabaw, taes kabaw. Sabi niya mga kabaw tinoon. Tae des kabaw dai lo, pastilan ka lo. Ano, sa naman tayo kabaw doon. Sa naman yung mga buwak na rin at mga hayop dahil. Daghan magkatingalahan. Agdaring porsiyona. Nang itlog. Agdari. Nagkabaw. Nangulo di gumay. Dato nangunod og humay. Payalala ning kaog ning naog. Tako de si Joe. Turtle. Lo si man ninja turtle. Ginulman turtle. Ginar turtle. Gamiton sa basak, totol. Turtle. Di man to untol man to. Oy ko anday ni binohi na ni kay na naman na nakabuhi na buho. Ay kanang dukawa. Kani asawag bana ni. My forever. Nawa do gamay do. Dako. Alalay na. Ani ka dako. Isang kunot na. Wala kuya wa. Naginhawa nila wa na. Dito sa kuan. Dito sa mahadlok. Mura siguro mananapa nga di makaon-kol, di matago naman. Wa man mo bisag. Lagi aras ka anad na. Ha? Bisag nga naon. Tuwa-tuwa sa una kay mukukon mo no. Hindi ba bawal nga naman? Di man. Di man na sila koan. Tit. Titit. Ngeng. Titit. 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 Ngeng. Ala, rantasa nagliog. Kuya wag ilang liog kay flexible. Okay. So, agilang kuan guys, ilang uwon kay di umukuan di mahadlok og tao. Ag tao pa na mahadlok. Yes. So that's it guys. About uwon. Daghan na kag nakuha lo, nakuha. Kana. Unsa man na? Amamoy na, kasla. Unsa pa yung pan? Oh, naman to. Na malagay ka na eh. Unsa man eh? Kanina, sa lupin man eh. Salopin? Sa lupin. Kana na, kakrots? Kakrutsi. Kakrots? Kakrutsi pa, kakrutsi. Kakrots? Oh, gano'n man. Imong manok dali no? Sa undang kayo, sa ning pasilar ba ning mga onda di man hiposo ng kinanaan. Mga tinidor di man hiposo ng tinidor. Ang ko ba tinidor? Pastilan.
Yung mga ang kabida-bidaan naman. Siguro sali kay nabusog na bidaan. Di ba ni tinidor ka to man eh. Ito man yung gamit bitaw sa kananay. Kanang maingana kanang nay Satanas. Sus, Ginoo ko ibili nila ba noon doon panuway mo din ang limbaro ka na. Tinidor. Kami lagi kong tinidor. Di man gudlo tinidor man gunes kana higante. Pastilan mo ng mga ang kabida-bidaan na di magkaon di puson. Mura man na kung sa abinawag tinidor. Tinidor. Kailangan niya magkatigawang lagi ta. Tinidor. Asa magkapaduangon doon? Mutang ata salin kay aron atong tanawag na pa ba atong balikon. Uy, Ginoo ko, ikaw marumaro doon yung bataan eh. Ag manok. Ano na may pukot-pukot lagi daan eh. Kuya wag ilang kuha silang pukot kay manok. Uy, Ginoo ko. Mamukot ka di mo ka ng isda mada, di kay manok. Pastilan. Anong gudlo. High-tech mga gud sila. Tanawag. Gumikas daghan ang giduwa ag ilang basketballan. Oh, ang daghanang manowa, ang daghanang magidowa. Busa ay, arang limpyo ha, basketbulan. Pastilan. Tungod sa kadaghan. Limpyo mato ang basketbulan. Doble purpose ilang tinidor lo. Oy, Kuya, ako tinidora. Saan ba di ay, pagka malisang mapunta na. Pero nga, ano ba ning ilang pukot nga, noon sa ba ni isalan ba, manok may napukot. lagi ilang pukot. Ano may buwak na, tag sa buwak. Agad to kay kuan puti. Agdani kay baluyet. Baluyet itong buwak ko. Lawi ra ba tanahon? Kaya tangkong na buwak. Murag Buwak din tangkong. ang tangkong, murag tangkong. Uy na lami na Kami ni maundong sa gamay pa ko sa una, mga mbadog ko. Sige ko pangitaw gambaw sa kanangkuan pa. Kasi Cebu pa, kanang kaka man na, masira kailag kung sa gamba din sa tuwa. Kaka. Oh, kaka. Bastos mo ng kaka lo. Uy, no, ko sa mga kabastos ana. Kasi malubong ka na, na kuan diha, undong, na has diha, na bitin. Ato ning dalhon lo. Sa man na di mo, nabor man tayo kalibunan naman eh. Kanini ah. Di ba mo ni usara to ni? May yellow ni mo, malibang ka. Di ba mga yellow magagbunot sa una undong. Ait na gilo. Ay, Ginoo ko na inigilo na gilok man saya-saya pagkakirikirig na naman. Pastilan. Di ba usara to ni talisay ni? Alisay. Ano ba yan na katubang ka ng mukuan? Oh, katong nagbaso, katong gibasuan ni niya ang tanan. Katong kasalanan niya ang nahimo. Masin mao siguro na dagway, balo lamang. Sabi po kang naniguang naman ng takad eh. Hindi makakailang mga kasagbutan na Ano, lagi kakahod kang natao man ta naramas ko ano. Sa naman ang Dana kasi new generation na natao. new generation ko no. Pastilan. Yan, dagko ang gabi-gabi oh. Pastilan. Sana ba ni sa ato apa ni panglokaton manuroy sa mga tao dito kay himong buwak. Pastilan og dili pasagdan na. Pastilan pagka-adikas mga tao sa ilang mga natad tamunan na maglubi. Oo na, ilang labi na. Okay, pagka-adik sa buwak, pero lain ng buwak ka kay lubi. Oh, di ba daghan na oh, manag ko na ni. After nagpila ka tuig. Kasi ito doon, pananong punukuan ka ng mga lubi, doon sa itong bahay. Kaya ni kadak ko ipaputo, kay madlok mo matumbahan. Yan ay bag. Oo. Naku, ano na itong manok ihaw lo. Nahanda ko na sa siguro, kay taas na magbalhibo na. Uy, hala, aran na ko ang halipon. Bisag halipon, aran na ko ah, kuyawa. Ay, libon na ni. Ah! Hindi na libon. Ay, Halipon, good. hindi na ka na.
Di lagi itong lagnob na lagnob. Pastilan. Kaila ka mo mga tiguang naman yung mga bata siguro dagwan. Di man makaila. Ano sa man ni Job kanang kuan? Kako. Di ba kanina ni kanang Kuan na dong na may tubig na. laom ni? Di kadyo. Pili ra hadlok sa mga bata. Na iba na yung mga tangko nga kaya na may dagang kuan. Na tubig na rin. Tawag na nila nga kuan. Kanang mini fish pan. Mini pespan. Mini fish pan ko na ni. Diyan na ikuan na pantat. Naadaghan. Tiaw. Managa talo. Hindi ko mahadlok ko. Bakit na pala may kuan eh. Kinakuan. Pero lutad po ganangguan. Noon sa badang lugarahan din nga na may kuan sa kuan. Natad na may ginoo ko. May mini fish pan. Tagsaray. Natad nga na mini fish pan. Na itinidor. Napay magkaon nga na ko ang tinidor gamit. Pastilan. Di ito mahugasan bidaan na sa lamisa. Tinidor. Mansay kita kay tinidor. Ang tinito, di ba tinito? Kuan mo na, lugit sa manaskuan. Mo na yung kuan no. Tinidor ko no. Among silingan kasi nang basya. Nang basya. Kaya yung anak na nag-ayos ng anak. Pastilan yung anak. Ako sana ka po ako kra pastilan ni po kapag karugihan jogado. Rugihan ka yung bata ah. Yung silingan lola ba siya? Lola, kamusta man ito sa ang lugar may one mga pagdagkom og kila. Dalugdog. Anod na gamong bay. Hoy, daon sa mga nung gianod ba Roy? Kusog ba na ihip ng hangin ito? Oh, ihip ng tubig ay. Talo, manamilit na talo kay busog naman ta. O sige, kay lugos na gani ko giginhawa. Hindi ko maghawad. Didakog ba daw ito dyan? Pastilan. Hey there guys, mga kaigonsa, sige salamat. Bye-bye. Bye-bye lo, bye-bye. Bye-bye. Bye lo, bye-bye. Shout out time mga kajonjons. Unang-una may kami shout out kay Lady Jules. Okay, thank you so much Sir Junjun sa pag-shout out. More vlog para malingaw may ugtan watching from Queensland, Australia. Oh yes, mega shout out kay Lady Jules from Queensland, Australia. Another shout out, mega shout out kay Annalie Molar. Okay, thank you so much Ma'am Annalie Molar. Wah, si awa ka dyan ninyo ba sir? Oy, maapil po may katawa diri ahe. Thank you so much Ma'am Annalie Molar for always watching our video. Yes. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Grace. Mary Grace met Hamboy nga nag-watch si Jana as nakaroon sa Cagayan de Oro City. Yes, mega shout out. Mary Grace met Hamboy. Another shout out, mega shout out kay Erlito Luciano. Hey, thank you so much Erlito Luciano. Kahit sa pag-shout out sa Junjun watching from Leno Wood, Washington. Lingaw mas kayo ninyo doon ni Lolo Pico. Stay safe and God bless. Okay, thank you so much. Sir Erlito Luciano nga nagtanaw sa karon sa Leno Wood, Washington. Nga nagtanaw sa Leno Wood, Washington. Okay, thank you so much. Again, may shout out kay Ma'am Annalie Molar. Sakto nga dyan ting katulog na mo, sir. Oy, nakita na mo si Lolo Kikoy na wari. Good to ka. From Kuwait. Okay. Ma'am Annalie Molar from Kuwait. Fans yun ni si Zani. Sila ni Lolo Kikoy. Kasama Ma'am Annalie Molar. Another shout out again, Erlito Luciano, you're both funny and amazing, idol and Lolo Kikoy, love it. Salamat sa inyo karon ay magpasiaw kay mawala ang among kakapoy og stress amping sa kanunay. Okay, thank you so much again, Sir Erlito Luciano. Another shout out, may shout out kay Emilia Llamazares. Murag naong ni Lolo Kikoy ang bata idol dun ka-cute sa rabbit.
atak mo kanunay sa inyong tandem regard sa tanan. Okay, katong bata pag umangkon to ni Jeffrey Amora aka Lolo Kikoy mo to pa rin sa Lignaw. So thank you so much Ma'am Emilia Llamazares. Another shout out, mega shout out kay Ma'am Clara Climaco. Oh yes, thank you so much Ma'am Clara Climaco sa kanunay napagtanaw sa itong mga video. Okay, sa John, salamat sa permit shout out. Kalimpyo sa rabbit John ay kaputi. Di ay na, Mama Ak John, hala si Kikoy, adik sa ML, sayang ang kagwapo. Sige, nagdulat ML, makamaot ra banalo. Di Mama Ak ako, di Mama Ak ag rabbit. Dahimos, cute ka adyo. Another shout out, mega shout out kay Vince Guapo. Oh yes, pa shout out. Yes, mega shout out kay Vince Guapo or Arvens Makasaol. Oh yes, mega shout out to you, oh Vince. Arvens Makasaol. Okay, thank you so much. And mega shout out kay Nidstar Kaber hinautan nga kanang naanahin mo tayo lang tindahan sa Alicia Public Market. Oh yes, bibili na arang pang-arrange ni daw buwa. Tapos silang buy. Nag-overtime nag-arrange silang buwa. Mega shout out Nidstar Kaber hinautan. And also, mega shout out sa imong mga sakop nila ni Susina Carias. Okay, thank you so much Susina Carias. And also kay Robilyn Carias, kay Rosel Carias, kila ni Manuel Carias, kila ni Lilia Carias, o ni Lazaro Carias. And mega shout out kay Mama Willie Garcia. Oh yes. O sa isang duha kabuk anak nga si Anaan Garcia Gulapa o Diletlet Garcia Mercopio. Okay, thank you so much sa isang kanunay nga pagtanaw sa atang video. And mega shout out sa YouTube channel ni Robinson Magala. Sa YouTube channel ni Sir Sabina. Okay. Sa YouTube channel ni Juiceback Motovlog. So, sa YouTube channel ni Julius TV J Bacolpo YouTube channel. Okay. Kay Angel Man YouTube channel. Kay Melvin TV YouTube channel. And also, mega shout out kay Verne Geronimo. Oh yes. Nga naa sa Sarangani Province, Glan Sarangani Province. And of course, mega shout out and thank you so much J-Jan Geronimo, J-Jan Balila Geronimo sa pag tudlo nimo na sa tanang sa mga techniques about vlogging, editing, vlogging. Thank you so much J-Jan Geronimo. And of course, please subscribe the YouTube channel of Nina Olaivar. Okay, ako ang insan nga naa sa Manila. Okay, na sa mga video po. Just visit the YouTube channel of Nina Olaivar. And of course, mega shout out also sa YouTube channel ni Vil Cabayan Vlog and also ni Isel Salo YouTube channel. Ni JR Ayuban, thank you so much for always watching our video. Oh yes. And of course, kay
Asa na to? And mega shout out kay Dinmelos Anderson. Oh yes, thank you so much sa ano na yung napagkakaroon ako ng video. Dinmelos Anderson na naasa gawas. Okay, taga-tagkanan yung video. Oh, foreigners. Sana all. Okay. And thank you so much. Kay Jubilats Music YouTube channel. Kay Mark Golosinda YouTube channel. Okay. Sa ako mga igagaw dyan sa Sudlon. Okay, mega shout out din to. Sa ako mga sa tanan nga mga nagsubaybay na to. Okay, dagang salamat dito tanan. And of course, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, James TV. And click the notification bell i-all para updated mo sa introhan sa ako ang i-upload ng mga latest to video. And please, ayaw po lang tangin, ayaw po lang tawi ang mga pahinansin. Dawat na naman po. Okay, thank you so much video, mga ka-Jones. And once again, good evening.